Yes, daghan kaayo ta og kabalaka, daghan kay tag problema, daghan kaayo tag kaguol, kahadlok sa kinabuhi. That we are so worried and troubled about. You may be suffering from any diseases. You have financial problems, moral problems, spiritual dryness. Ano nato layo na kaayo ang Ginoo kanato that He is not answering all our prayers, that He is not hearing us. Problema sa pamilya, unforgiveness, pride, humiliation, broken families, all these things. Asa ta mangitag kasulbaran? Drinking, enjoying outside, looking for God and solutions from any other things, possessions that can give us temporary solution and happiness. Mga bayong mga kaisambingay, bear in mind that it cannot give us satisfaction. Only God can satisfy us. Ang iyang gugma maoy maghatag kanato sa tinuod nga solusyon sa atong problema. Basing nakalimot ka, Matthew chapter 7 verse 7, it says, panuktok kay ikaw pag-aablihan, pangayo kay ikaw paghatagan, pangita kay ikaw makakaplag. But how can we know and see and look after God if we are far from Him because of our sins? Daghang sala nga atong gibuhat every day. It may be small, it may be big. Ayaw kawad-ig paglaom kay miingon siya, it is mercy that I desire, not sacrifice. Kaluoy, gugma, maoy iyang giari kanato. Busa mga bay, let us know that God is just waiting for us. Nagpaabot na siya kanimo, nagpaabot ni siya kanato, balik kita kaniya. Let us meet God halfway. Dili kay siya lang, tagbuo na to siya, sulod sa simbahan, pag-ampo, balik kaniya. Kaya na siya. Feel that God's presence, that He is longing for you. Maisama siguro ka sa usa ka karnero nga nahisalaag. Apan, iya kining gipangita ug nagpaabot siya nga sa panahon nga iyang nakit-an, iya kining gikalipay ug iyang gipas-an. Remember footprints in the sand? Nga nawa na ang tunob sa usa kaagi sa tiil tungod kay gipas-an kaniya. That He is with us suffering. He is among us suffering ahead of us. That in our trials, in our burdens, obstacles, worries, He is there with us. He is suffering for us. Please come. He is inviting you today. Mga bay, let us offer all our fears, trials, burdens, worries, problems, especially all our sins. We offer and surrender it all to Him. So kung unsa man ang imong kasamtangan karon, uban sa akong mga intentions, magampo kita kaniya. Ato kini ihalad ang tanan kaniya. Kay kini ang iyang gipaabot kanato. Surrender to God, because God never abandoned us. He is there for us, waiting, caring, and loving us every day of our lives. Mga bay, rest assured of my prayers for you, and the Lord will continue to bless you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.